Sinubukan ko lumisan at tumigil nung ako'y Ah, ako sa ko nagportabi. unsa ba? 300 ni ate. Unsa mo tong kanang sandal? Kato kasera? Oh. Kato sa lang ang utang be. 155 raman to. Oh, lagi tiha ko lagi mo uso tong sandal. Nag-live ka? Ha? Nag-live ka nagis ko ta utang. Ayaw ha. Ako sa Nay magkadungog gadi. Di dapat ba? Ala. Pati na mama. Ala. Mag-istorya pa. Tinuod pa. Pati sa Unsa lagi kanday? magkadungog similar. Pati ba? Guys, onya sunod. Dali na ma. Kami kiwa mo ko sa istorya mo dili lason. Bisa mo di mo lason kay kibaw ko. Gani ma o gani. Ah, iso sa YouTube grabe. Sa town ka. Pati sa tunaan be. Kana? Oh, Kanta? di sumo kanta ka ugman ako kay murag Boy. mo pay pag sugod nato murag katugon Sakit lagi unti ilakaw. murag mo tabi og kadla. Sayo diri ari sila. Yung linggo. Oh, Tapadi man na. sa labadis ka buang ko labas ako ah. Kumud. Lagi. Kinsa na? Kinsa na? Ako ah. Eh. Gisel, Ha. kuan ba? Sayo ari ugma ba? Paitan hindi sila mo to. Uy, kay mga adlaw miglakaw. Ko pa may mo palit og kadlawon. Di ba gani? Pati ka lugay ang mata ni sila eh. Ano nga mo? Ako na pagani ko mga bata ang ibilog dito kasi pala ko sila. Kanon sila sa tulog ka boy. Ang pasabot ba? Ari ta diri ugma. Inagbata ni mo may pasok. Ang gusto ta nako mga bata at tulad kay para Kana. Pat dal na tusod ani im. Pat na tusod an say kagari diri. Uwa ka? Os may kalahian. Wala si kalahian eh. Sige uwa ka? Agkalian. Mm. Aga mo silingan kay hilason kay buwa ko. Hila ka ba dahil sa'yo? Siyempre na to sa dagang nabiya siya niya. Kasabuan sa dito niya nakaluhog na tao. Pati kasukuan na dyan. Pero hindi kasukot niya. Wato tigwa nga man di masakit mo istorya. Di wala si trabaho di ay. Naalagi. Dogi kim hits through. Lord, sorry Lord. Kapag mo tara ako Lord. Siwa na mo kaos uyap. Ako ka nalipay. Subo ka na sobra si Dudong. Halag sobra ko Wala siya. na uyap. Wala oy. Wala ipa. Uno na ako ninyo. Oy, wala na bitaw. Wala. Promise. Pwede mo trabaho ng uyap di sel. Pag anak ko sa kahama kay takpan man. Pag anak wala na iso. Ang laasa mo to gilabay. Ako kugasan kay natuto mas dito diba para sa tao. Uy, natinga ako sa kutsara. Baka nung gamay na may kutsara. Wait. Asa na kutsara na ito isil. Taga naginagdam yan lang. Tanawa na kamay. Wala na tumaya. Mas planggana. Napad eh. Oy. Kapahugas eh. Na, yugas na ka na katong arang yatag ni is. Isa ko may nakuha na. Dito ang gitarang. Buang siya. Ingon ko ilagay mo sa lagayan. Siguro lagayan dito. Tsara dito niya gibutang. Mabasin kay. Ay, may pa. Tutanan dito ang gibutang dire. Gipresta na para ugma. Hinuot sa ating eh. De. Wala lagi kay lami. Di ba yung ibati itugon po siguro? Unsa ka? Di, ito na sa salida. Nanap siya nakita ang ganyan. Di, may itong panoorin natin mamaya. Unaw lang siya panood. Di mo ganahan tanaw ng kuan eh. Kung magdahal mga kuan eh alas hapit na alas 12 na.
Alas 11 di ay. Na sa'yo, yung mata ni. Papaitan. Ato, isod, be. Adi, wala ko kaigo. Umapon, kinahanglan sa Lunes na apon, mi. Meron kayo. Sil. Ato na isod, bata ba yung isod? Matuog na ta. De, tulungan mo nga kami. Hey guys, matuog na mi guys. Gabi na kay guys, kay si Jesse gusto mo kanta sa 5 ka buok, 5 ka piraso guys. Tapos karon manibada ni Giselle guys. Gusto mo tan sa kuan ani tinuod nga istorya tala ko mo sa among channel nga YouTube. May antal mo talaga siya. Di uy. Ato sa kilid sa rep sa sod. Init naman na. Amo ning isod guys. Nagdungag sumi usob guys para gabi. Nakapasana dong? Alas 12 na. Diyan. Kibawa mo guys nga tungod sa kadaghang Tapos ito. tao ganiha guys. Nakuan ko nalipat jugod usa ka bokobra ug usa ka sintrituna. Kapon mo sa ere? Di ba sila manungkab mga busog naman sila permi. Sus busog na permi eh. Nalipat sa ko ganiha guys tungod sa ako ra sa gibiyan kong Giselle niya. Naningkaon diri guys, dito yung kaon to guys. Kay Bo, Tapos nakuha dito po siya. Tapos nakalimot jud ko nga naa ning apil ito ditong pikasa di ko. silo di pakyaton. Sus kina amo na ito kubra sa kabuk og sintrito nawa na apil og blansi na ho ganiha. Kay apurado mong nahog. Apurado si kay sila ba kay dali niya. Ina kong gisapaw-sapaw nakuha nun apil og blansi. Guol ko ato nagkakuan ko anjo ko sa kalibutan ato. Ito pa. Nakarana ko kay gabiyaan mo kung Giselle good. Tapos si Dodong kay kuan po ba musulti na ho. Sariling mundo si Dodong. Pa musulti na ho ba. Nalipat ko ato in town. Promise. Sige lang oy. Okay ra. Basta kay alas 11 na. Nabutan mi gabi kay uy. Mo na kari ka ugma. Ari ka diri kay mo koy kay MM at sa palengke. Malis. Tambagi. Wait. Sabay big truck. Di uy ako. Dito lang siya. Ang pasabot ani ay di pwede na motor no kay mga dala mo debig lakaw. Di baso ko to di. Tabas ang likod ba aning biil. Guys, magtambal ko kagid guys. Simbak ko eh. Lahay. Kagid si mama guys. Malag himaya. Hipos na siya guys. Tatanga sa nimong pagbagbi. Hipos na mi guys. Karon na mi na mo nga gabi na maghipos guys. Lako. Hey, mama daghan na we. Ha? Wait lang kay nagtambal ko kagid. Wala. Sino mo kagid niya? Patagan na plato guys al gawas. Kagid. Grabe na kayak-yak si Is. Ika na ba na si Giselle na ho. Dio. Grabe ka daw Bye-bye. pa naman daw ako kay mama. Bye-bye guys. Kaya sa kasabaan si Is guys. Si Is guys sa kasabaan guys ha. Time sa asang bye-bye guys. Ikaw Is ba? Dali sa di nigi ka si Giselle Is. Be, tubag. Diyan gi kani mata. Grabe ka daw maka. Ta. Kagi na Is ining nis pa ka girl. Kagid ang ana na Is. Ano ba kirkir ana? Ang sa English anang kagid Is. Ma, asa pa ma? Asa pa? Ano nukbok ba? Bye-bye guys.